Just a touch of your love. Just a touch of your love. What's up people? I'm back with another video. Kung bago pa ka sa akong channel, it's me, Inday Niesehll. So welcome now na kami diri sa Talakag, Bonsitas FunFun ride. So tanawa pa, padong may mo entrance guys. So let's go. Yun ay hanging bridge diri guys. And gusto ko mula tayo dito. And mag-entrance sa ami, I don't know, og asa may karon madto nga station. Ingon nila tag 50 daw kuno ang entrance diri taga station. So ubani ko ninyo sa akong paglaag-laag. Na jud mi diri dool sa entrance no. So magbayad na lang jud mi guys. So naay hanging bridge guys kung makita ninyo. Kita niyo ya. Sumaw na siya. And gusto ko mulatay diha. So hello guys. So nanami diri sa sulod no. So tanawan ninyo ang sulod sa sa Bonsitas no. So dahan kay kanang mga especially sa mga bata, dahan kay rides para sa mga bata. So let's go. Naami karon sa murag silbi ilang restaurant no. So ang nako i-share sa inyo guys no. Sa among pagdahi paingon diri, so nag-shortcut lang mi dito mi agi sa MBC, ubos sa MBC sa Hydro. And hashtag yung tugnawa kay wadyo nagpakita ang adlaw no. Wadyo init sa tugnaw kaayo. May nalang jud kay ako nag-sure, nagplano pa naman ko kung magmotor gani mo sunod, kung maglaag mo dinhi, pag jacket na lang gid mo double niya, pag medyas, pag pantalon. So nami diri sa ilang kan-anan no, kan-anan sa lukot. So mga niya ang ilang area diri. Nami diri sa ilang kan-anan karon no. So tilawan nato ilang pagkaon. Expectation versus reality kayo guys no. So excited kayo kung ano aning talakag punuhay, talakag Bonsitas unya. Layo kasi kung expectation jud. Tugnaw kayo. So tilawan na to ilahang mga pagkaon diri. So among gi-order kay talakag inasal. So tanawa. Na sila inasal, sinugba, and unsa ni siya ya? Unsa niya? Unsa ni? Basta kay what? Atsara. Atsara. And unlimited drinks ug unlimited rice sila diri no. So tilawan na to kung sila mi gamay ra sa pagkaon diri. Lima mi kabuok and pero na ko ma-update sa akong vlog. So nasa like coffee 10 ang ilahang coffee per glass, then kani kay 129. Mura sa mang inasal 129 unlimited rice. Kinsay taga Buguntas kay ila siya ani lami kinig lumpia ti Janet. Kaayo. Pag matong Lawan na to. Ano talaga yan? Ha? May pag ng MGJ. Naligo ba? Ay, itabunan ko niya. Sa RR ba? Be? Itong biking? Okay doon sa dyan. Lami sa dyan na eh. Kasi makaduhog ang pandri. Hindi makadungo. Sali na video. Bate? Mura ka mo lang kaya mo quality drinks to? Quality drinks ka. Yan na yung mga nila. Bayan nila. Nasa tayo. Hindi eh. Bibigay ka pa. Lami irang manok ba? Lami irang manok. Not accepted. Not accepted. My taste. Ano sa'yo bang makaingon dito eh? Not accepted? Not accepted. The rice. It tastes like bahay. Ikaw ate, ano sa'yo mong ika-istorya ate? It tastes like Bahaw. it tastes like hindi. Ikaw ya, ano sa'yo mong kaingon? Gutom? Tugnaw. Nawala ko ba tayo? Hindi ko bati na kabalo ko dito. So dagko na kasi gungit no?
Manapit kayo mati wala ni tabi lamig kay sabi na. Kailaban dito. Piti nga kuan. Tatay mo. Kape nila pait. Dili ka pwede ka lang kasi. Ay mo kay kalasangan ba ya? Sige lang sa Dili. Alam kuan kape hard kanang kuan. Dagan paglangaw. Oh, Ait na okay, so plenty of rice here. So daghan pa mi diri og ganang NFA. It's like Gambi na, be? So, manamig kaon no. so Dilawan na to nila ha. Oh, lagi ito te. dula dito na sin. Guys, so invite mo no. Anhi jud mo dire kay di jud kamahayan jud ang talakag. So dilawan na to nila hang ano siya oh. Ang salad. Ano ko good great mo? Great na? Sa photo? Uy, kabalo ka kung sa mga kaon nag paguli na mo dai kay wa man jud mi nagikit. So finally, nahuman na jud mi kaon. Tote nang miya sa ilang rice. Lami kayo. Sakay tag 3 dun te. 20 na. Pwede na to eh. Ako ang next kanya destination. Mulatay ko atong ilahang hanging bridge. Ilang tulay. Kay gusto sa kong experience. Agay. So I'm with my boyfriend. So maglatay na dito ron niya. O ba ko kay kung hadbang ko imong cellphone. Then after maadto ko musod ko atong ilahang museum. So murag mao ra tingay na ilang station dere gamay-gamay ra. So karon no wala jud kaayoy tawo. And as in gamay ra jud kaayo and maihap ra sad ang tawo. So basig kwan padiduros ko dito. Yeah. Expectation versus reality, guys. So kana bitong mag-expect ka nga madugog isa ka lugar kay grabe. Nindot ilang mga picture dito pero actually nindot jud siya og mga picture. Pero nasatisfied kayo ang view ang ilahang mga kuandere station. Pero okay ra man sad siya ma-enjoy ra sad ka and nice sa siya mga picture. So picture ra pud ang ako ang pass. Yes, picture ra jud. So karon mula tayo na ko padong dito. So, let's go in 3, 2, 1, go! So, pabalik namin no, wala, nag-video ko padulong dito and wala na save. I don't know taon sa no, so balik ko para makakita mo. Actually guys, medyo hadlok-hadlok dito siya gamay no. So magpainatras na lang ko, kabuhit ko. So, I don't know. So, banda. Ayaw ba? So right now, na ako dito sa pinakatunga kayo and ayaw, mukalibog. And first time na ako nga nilatay o inunani, no? First time dyan na ako nga ni latay og hanging bridge, no? So medyo kulba kayo, medyo hadlok. Bisag mubo kayo siya, no? So actually, medyo hadlok din siya, kaya gatuya-tuya siya, guys. Lagi no. Happy mo na, Mangon. Dagan! Kirang kabuhion dal samot. Nabalo na ko kung sa tips ani guys. Nabalo ko kung sa tips. Ang
tips ani guys, di ka mo tanaw sa ubos, dapat straight ang imong tanaw para di ka malipong. So, okay ra siya kayo akong experience. Bisa gulda-gul ba siya gamay kay kanang basi niya maputol ba tunga-tunga. Experience diri sa Bonsitas FunFun ride. Panos ang ilang rice according to Ate Janet. Na Bonsitas panos ang rice. Bonsitas panos ang rice. Na Bonsitas, dili ba? Bonsitas. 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 Panos ang rice. Oh, namang kuhet na kuno nimo Jis o 20. Ay ko kwarta na pa 20. So uli na mi and last stop na mo. That's the end of the story. So unsa imong experience diri te? Kumusta imong experience? Unsa imong mga istorya? So enjoy. Unsa inyong mga istorya? It's very kuan. Very Wala ka dangerous. Wa ka ba yung Wala 50? ka bawi ang amo. Ang Ang hours amo. 129 nga eating. Lami ang Wala gyud lami. on. Just tight. Bonsitas. It's too bad. Panos ang rice. Not It's delicious. Bonsitas panos ang rice. So, Ang coffee, pwede pa ita. ang coffee daw ko no, mas maayo pang buwagan daw ko nung ang uyab. Kay mas tabang-tabang pagamay. And ang last na mong stop karon is ang cafe sa bukid. So dili na jud ko mangandoy nga mobalik pa ko diri. And thank you guys sa experience diri. Paagi ko kasakay atong ATV oh. Thank you. Bye-bye Bonsitas. And now, nanajud mi diri sa cafe sa bukid. And I'm wearing this ilang kalo-kalo. And nag-order me of foods and waiting na lang ni. So, nice kayo diri, over-relaxing kayo. So, tilawan na to ilang mga pagkaon diri o unsay lami. Now, nanajud diri ang among order, no? So, nana mi diri naka-plaster na mi diri sa cafe sa bukid. And naram order. Nice kayo ka na siya drawing no. Karang maka-relax gid ka diri, especially na sa kanang nabi tay mga uyab. So, makakuan jud diri, maka-date jud sila diri. Dili ko kay init. So, I don't know guys, kung makita pa ko ninyo, kay grabe kay kakuha ng adlaw. And, ang ilang pagkaon dili taste good. Then, ang ako is na ice strawberry. And, tamis kayo, lamig kayong strawberry. So, sa nagplano og moadto og Bonsitas, stop din jud mo diri sa cafe sa bukid. And, paggikan mo dito, makaingon jud mo nga, may pagtaman ako sa cafe sa bukid. Makaingon jud mo nga mas te. And lami kaayo ang ilang pagkaon and maka-relax sa mo din hino kay pwede mo makahigda-higda and pwede mo bisag ano sa mong uli. Pero wala lang siya wifi. Ay. Sorry, i-recommend dyan ako ni siya, no? Dili dyan siya kamahayan. And pag ani pa lang nimo, pag sulod pa lang nimo, nice na kaayo siya. Ilabi na sa pinta niya. And hangin sa kaayo, maka-relax din mo. Spent 24 hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even. Ooh. We spent the late nights making things right between us. But now it's all
good, babe. Roll that backward, babe, and play me close. Cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. All the eyes are all on me. All the eyes on me. All the eyes are